Ako tayo, bi. Naghanap ang magbuwan tayo. Ay, ubanay ko ba? Pagkali ba? Asa man dayta? Naghanap pangutanan mo dayo. Ay, ubanay lang kugod. Asa naman po dayta? Kagabi nagpauban ka sa kuha, karon magpauban na pug ka. Lain po, di ko magpauban sa imo nung. Ikaw bay dali kay na ako maduulan. Nga best friend yung kay tika. O lagi best friend lagi tika, pero sige naman taglakaw oy. Day, oy. Dili man sa kunin mo suportahan. Oy, babilain mo uban sa kuha mo. Hilak ko ron. Ay hilak ba pangit taglaw oh. Dili man ko yung ganda. Sa di kuyugan anam kita diri. Tara na ali ka magto. Niyar man ko do. Magunsa ni ka diha? Work out gani ko no. Magpa-slim kung ayos kong lawas. Bawa ka na ulaw. Tanaw ko na akong outfit ko. Unsa man siya nilas? Baliktad mo nang siya nilas na. Ha, balik ka diyan. Ano mo guna oh? Oh, di pantay na. Oh, gidi mo dayo eh. Tara na. Uy, day paabot ta ko. Day, Paabot ako kugod. ya karon magunsam ka diri ron. Mag-workout gani ko no. Tanawa, pasiklaban tika. Pasiklaban. Tarunga day ha. Hala day, ni mga keke day oh. Huh? Ang sagot? Wala day! Mga gwapo. Tarungon dyan ako ni workout day. Mo gyud day, para di ka maulawan. Yam, kumusta tong chika na mong gidala sa boarding house? Nah, katong gidala na ako sa boarding house sa sika. Na, way klaro ko, paglili na ako, isa ka buktutoy. Eh, karon mo kadungong inana. Noon sa dito. Day, ulat na kanila day ha. Tanawa, mag-workout ako. Go day, tarunga jud. Tanaw ba sa simuha? Now, ambot lang kay hubog niya ko. Na, basig cancer to yam. Nah, basin lang po. Di ko balo, isa na buktutoy pagtanon ako. Nah. Awa. Chika! Ika na, may chika. Di ano, itaas kay buko. Ligs kay boy. Isa, abri. Di siya nakakrap top pag yun. Oh, wala. Ay day, hubuan ako sinilas ha tanawa. Hala, uy, gabi, yun kayo siya kapasikat. Uy, makita nang ganyan laki. Buram, nagkiti-kiti. Loh, gymnastic, nguro na boy. Gymnastic na, wala, mga nagulo no. Ano, yam kay mga wild ba? Sobra naman po naka-wild bait, kinangaugbok naman na. Agay, akong lagay day na ingkay. Napasikat naman din di ay. Tanawa day, mo na ulang exhibition ha. Hoy, day, ayaw pag inana day, delikado kayo na ba? Kaya na kita ko ni day. Oy, watch and learn. Nabi nga kikino. Patay, murag mubak na ba? Patay! Ito aratagam! Sikat! Agay, nabali akong tiil ay.